Present po, do'y pabor-pabor ako agaw si Attorney Ana Margarita Razonable. Atong palakpakan ang mga present, 2nd District. Isyo, komentaryo, balita, informasyon, unod sa atong programa, ilabi ng mga accomplishments sa ato ang provincial capital, maoy ato nga pag-sawan niining mga taknaa. Kagahapon, adlawng Lunes, ipahigayon ang flag ceremony dinha sa atong provincial capital. Every Monday gina siya. Muragog ka nang sa eskwelahan, kada Lunes na ginay flag ceremony. Maupod na dinha sa atong provincial capital na apoy flag ceremony. Ilang kuban sa tanang mga empleyado, regular o casual. Of course, mas labing importante ang mga opisyalis. Ang mga opisyalis ato ang panggamhanang probinsyal. Kagahapon sa flag ceremony, murag makita na to nga at least murag ni balik na sa ordinaryong normal. Mura lang ha, kay mapansin man gud nato nga nanay kabag-uhan sa seremonya, murag na mahulog na siya simi convocation. Kaya nga tong convocation na may mga sponsor na kada department, kanang mo presentar or kanang mo report sa ilang mga accomplishments sa matag departamento kada Lunes. Mo na ginatawag na tog Monday convocation, pero nawala na due to COVID. Nagpaabot sa accomplishment report ang atoang sangguniang panlalawigan sa pagpanguna ni Vice Governor Mark Cagas ang ilahang mga accomplishment. Pipila sa ito mga honorable ni mitambong ba kay ilahang mga buhatan ang maoy kumbaga matawag na tog sponsor kay ilahang manggi-report kung unsa ilang mga nahimo diya sa sangguniang panlalawigan para pod na ang atua pong mga katawhan di lang kay mga empleyado sa Kapitolyo masayod kung unsa ang mga nabuhat o para sa mga katawhan maayo bagdili ni basta kay kabalo sila isip mga botante isip mga hinungdan kung anong naa sila diya nagkatigom sulod sa sangguniang panlalawigan masayod sila kung unsa na ang mga accomplishment sa SP. So dapat unta ang mga miyembro sa sangguniang panlalawigan present sila mo'y dapat naa diha kay ilahamang buhatan ang nag-report. Say for example, kung mag-report ang accounting, siyempre nagyo diha tanan ang head of office, ang mga sinaligan diha, mga bata-bata diha, mga empleyado, mga job order nga naa diha na assign sa maong departamento. Mausap na kagahapon ba kani ako lang nabantayan og nabatyagan. Sila ay nag-report gahapon. Bisa na lang ko magtulog-tulog lang gud mo diha basta na lang di yung presensya. Public official baya mo ha? Kani ako ang kuan lang ba pagpasibaw lang diri sa kahanginan ba nga dapat siguro ipahibalon na to sa katawhan ya pagkaing ana sila mo importante pero wala sila. Wala ang atong gibutaran, wala ang inyong gibutaran. Nagtinapol. Ha? Ano ba'y tawag na to niya na? Nagtinapol o walay pakialam? Kung walay pakialam ha, kung walay pakialam, nangandidato man mo oy. Agay. Wa man day mo'y pakialam. Present man ganay ng mga job order 300 sa adlaw, 350. Diba? Naman kaya na sila. Kamu pa? Agay. Pero los binos sa mga naagi mga kuan ha, na mga kakulian o naagi mga rason na syaro kada Lunes na kakulian. Tibuk adlaw Lunes na rason. Wala gani gahini nga ilahang buhatan ang nag-report sa ilang mga accomplishment. Ha, mga board member, samot na siguro dili ilaha, wag gyud pakialam. Ha? Pangatin mo oy labi na inyuha man day nang kuan, inyuha man day nang buhatan mo tawag anay nag-report orbida. Kaya ato sa nililion ng atong mga viewers din may mangutana din kung kinsa daw ko no mga board member na wala. Ato nang isulti karon
Diba? Para makabalo mo kinsa nang wala o kinsa nang naa. Hinaot pa nga madayon ang madayon ang eleksyon, no? Kay para mahinluan na to ang ato ang sangguniang panlalawigan. Sige, atong ihinganlan kung kinsa katong naa. Kay ang importante ma-mention na to din katong naa. Kinsa tong naa mo to'y mas labing importante. Kaya kung sa pinili ay pa na, mo na'y ginatawag mga igyala nga name recall. Importante, madungog kanunay sa dalunggan sa katawhang butante ang mga pangalan o niya ilahang mahinumduman kay nasigi nilag balik-balik madunggan sa radyo ang pangalan kanang pangalana. That's what we call name recall. So, ang atong i-mention katulang na, nato na apil-apilo ng mga walay. Para mabaon na sa limot ng uban diha nga kapayason. Kapayason. Mga kapayason diha, mga board member, murag dili public official ba? Mahadlok isgutan sa radyo. Pagkakapayason ay porbida. Tanaw ko ng mga dagko ng mga politiko, ikan sa gobernador, congressman, mga senador, hantod sa presidente. Okay lang og mesgutan kay kabalo sila, public official sila. Pwede silang bantayan sa katawhan, labi na sa mga media. Tanawa na si Governor Cagas, naputos og atake. Sa minitabo, didma, daog hapon. House President Duterte, naputos ng atake. Pagpandaot, samot magkasikat. Governor Cagas, sige balik-balik og atake ni Bing. Name recall permi si Governor Cagas, daog permi. Ay, isa ka board member diha nga wa pa gani atake ha. Kapayason kayo, masuko. Ipangutana lang, masuko. Unsa man ay naog diha ay. Wa mo ka maanad. Kinsa daw na kay atong tanggalon, may buntag ni mo dinha kuan. Bayroel Imbaga Kuhido. Sige, ato ning taktakon na Bayroel, ato ning taktakon kay para mainluan na din na oy. Puya pa na. Ay nako. Masuko pangutanon kanang board member nga kapayason, itaktak na to na. Pagina nagsulti ng mga dagko nga mga politiko nga buntag udto hapon gabi binatikos. Dauton og tama sa ginhawa. Siya wagay daotag ipangutana lang gani, wa na may mutang, wa katulog. Nagtuo siguro siya pribadong tao siya ba? Board member ka oy, gipili ka sa mga tao, public official ka. Pahinumduman ta ka, ha? Basin na limot. Name recall ni katulang na atong i-mention. Importante mo kani na sila, no? Present si Badondo de los Santos. Itong palakpakan ng mga present, be. Dimanin ninyo, mga pangalan, ha? Present po, do'y pabor-pabor, ako agaw si Attorney Ana Margarita Razonable. Atong palakpakan ang mga present, 2nd District. Present po mga igala ang ato ang board member sa 2nd District, Arvin Malaza. Present po sa 2nd District ang ato ang board member sa alright, Lanier Cowboy Kadungog. Isa pa'y present sa 2nd District. Wala na. Maurat to. Timanin ninyo ang pangalan sa present. Malaza, Razonable, de los Santos, Kadungog. Palakpakan na tong upat kay ilaha manggong kuan ilang buhatan ba mo na importante kay ba. Kung wala gani sila nga ilahang buhatan ang nag-report,
How much more sa uban, wag gyud pakialam. Okay? Ay palakpakin ang mga walay pakialam diya direct. Sa District 1, naabay present, wala. Anay usa. Ang present sa First District, usa ra ka buhok yun in town. Ikaluyan, napay usa. Pero padagana, pero kampanyahan ng uban. Buntag o hapon. Grabe eh. Pakita yun, pero mandaog ng mga panuhak. Agay! May pasaylo ako ninyo nasultian tumog panuhak, ha? Sorry kayo. Agay! Pero yan Los Binos lang yun. Sa katong mga kanay mga nagyo, mga rason na valid. Kasi mga rason ninyo, mga board members. Asa man mo, ha? Ang naa sa District 1 lang yun, present mga igala, nag-inusara. Si board member Vic Kadungog. Matod para ba ni Kuan ni i-mention ako pangalan sa nung sir? Bing. Ay, kapuya, balik-balik ang pangalan oy. Bing og iyahang didong ba niya si Mr. E? Sana Mr. E? E ba na o A? Mr. E. As in Myra E. Matod pa nila sa ilang programa. Mubalin ako no sa mga Bautista. Sa ilang programa niya, kung gusto mo, i-play na ko dire. Masaman. Yan, nagsulti gid siya. Nga mubalhin ko no sa mga Bautista or sa ilahang partido, kining mga pangalana ang iyang gimension, ha? Kaya murag iya pong gikuan ba nga, nainibalhin sa mga kagas, napoy gikan sa kagas kuno nga namalhin. I don't know how true it is. Basta, ang kaning namalhin niya gikan sa ilang, nibalhin sa mga kagas, ang iyang mga ipasabot diha ang mga kadungog. Niya may suporta sa mga kagas karong mga panahon na. Iya po dito sa programa, iya pong gisulti nga musuportahay po daw sa ilahang partido dito, sa pamandayla partido, iba mga Bautista. Gimension niya dito si board member John Tracy Cagas. Wa ka malipong. John Tracy Cagas mag-Bautista. Are you sure, ma'am? Kagas na. Pag umangko na, di lang kay pag umangkon, no? Di lang sa pagpangunsa. Dako kay tabang si Governor Dodo Cagas sa pagtubo anang Attorney John Tracy Cagas. Unya imyo ipamugos nga magbautista. Kasi gusto niyo mahitabo, mapildi na si John Tracy Cagas politika. Lain na gud imaginon, lisod kay pilingon nga si usag ka Cagas magbautista, dili na ayaw gid mugtuo ni ana. Isa pa sa iyahang gi mention dito si board member Merlin Bilyo. Kung magisgot po tagtabang ni Gobernador Dodo Cagas anang Bilyo, di po maihap sa kamot. Kaya duha naman tong kamot langan. O niya, magbautista na inos Bilyo. Tinoor bagod na. Inyong manggamito ng mga pangalana nga mo balhin kuno sa inyo. Kung may pruweba ninyo mamalhin na si Bilyo dia ug si John Tracy Cagas dia. Pilon pa ninyo si Agaw Rasunable nga mo balhin. So may pruweba ninyo. Taka ang mga anawnsira ni. Di gyud sila makadawat, nga gipangbiyaan na sila.